ang inyong plate black and white ug naa na pod na ilang bag-ong plaka nga na ay QR. Nga kanang QR, mauna siya ang RFID. So naka-radio frequency mo. Mausad na siya ang national ID sa federal NGO nga tataka na mo anang numero nga 666. Patod pa sa Resolution 1318. Her Majesty, good morning, Her Majesty. Hi, good morning, kanimoya DJ Laika. The rising of the sovereign Republic of the Philippines declared by the sovereign host nation of all nations, karon mubarug na ang sovereign government in behalf sa federal government NGO. So murag na ay duha ka gobyerno nga nibarug karon dinhi sa siyudad sa dakbayan ni Salvacion og ang kanhing Iligan Charter Corporation is already suspended, is already superseded to lead this new nation. Mahimo natang ang bagong simula. Aro yung dati nilang advocacy nga karon kita karon ang nag-promulgate. Common law ha, sa FR 8371 and even in our constitution. Mm-hmm. Kay human na manggod sa federal government ang nibarug manggod karon sa inyo mga kaigsunan mo nga wala gyud ko nga wala gyud mo masayod nga tungod ni ining atong programa among ihatod sa inyo ang inyong katungod. Ug unsa na gyud ang nag-ilog karon ang federal NGO government ug ang nag-ilog kay ila man gyapong ilugon gud ang inyong katungod, ang inyong gobyerno nga mauning Sovereign Republic of the Philippines. So karon ato gining barugan. Dapat madungog ni Corporate President Roa Duterte, canceled ni siya under pre and prior informed consent kay wala na sila moagi sa tag-iya sa yuta. Tanan nga mga provision sa panggamhanan, dili na siya matugutan kung wala moagi sa barangay unit. Mauni siya ang headquarters. Mauni siya ang sentro, central government. Nga nibarug sa bagong sinugdanan, ang bagong simula. Bangon dakbayan ni Salvacion. Bangon dakbayan sa Iligan, kay ang Iligan na ilisa na sa siyudad ni Salvacion. Diri ang central government. So kanang naakaroon, ato ginang sugpoon, kay ang Diyos ingon sa kasulatan sa Biblia, moabot ang panahon nga ang tanan natong kahago, kita ang una nga mo enjoy. Dili ni siya pwede ibaligya ngadto sa langyaw. Kinahanglan kita ang una nga mo gamit. Unya ang sobra ni ini, diha na nato ibaligya ngadto sa gawas. Mauni siya ang balaod sa Diyos. And this is covered under EPRA 8371 of the Constitution on the Patrimony of the Nation. So kining ni akaron, kita tanan na mga katawhan sa Sovereign Republic of the Philippines. Kita na karon ang mo-enjoy sa atong kahago, sa atong tanang gipampundar. Dili ni dapat pagawason o dili ni dapat puy-an ang atong yuta sa mga langyaw. Mauni ang batas o balaod sa Ginoo. Maunang na ang diri magsugod ang ground zero grassroot. Ang pagsabot ang ground zero grassroot, makit-an dili mo makasugod og panggamhanan og wa ninyo makita ang tuldok, ang sinugdanan, ang ground zero asa gina magsugod ang barangay unit og diri na magsugod sa Palao. New Palao barangay diri nagsugod ang ato gobyerno. Naamo sa akong yuta, ako ang tag-iya ni ining yuta
Kay ako ang tag-iya ni ining yuta, ni Barog diri ang tag-iya sa yuta, na ako'y titulo, og ako ray isa katao nga nanag-iya ini, og kini gi pabarog ni sa katibukan. So ang katibukan, kadtong na ay sovereign ID, na asya'y ma-recognize na mo, na amo sa among libro, naka-register kung kamo ni sakop bagyod mo sa Sovereign Republic of the Philippines. Kaya nga naman, ang federalism, which is the federal government NGO, gikan sa charter change, muunang niya ang ilang gustong himuon ni Gloria Arroyong mananap. Nga ang iyang giingon, charter change, mag-chacha na lang na sila. Chacha means charter change. Chacha ila nang gi-equals tango, sayaw sa tanga og sa gago. Maunang ang atong nasod ninyo na himong gobyerno sa tanga og gago. Existing rights of property and jurisdiction. Makita na ninyo sa tanan balaod nga ilang gimugna on the final general provision. Final, meaning naad ay final provision in all the laws nga ilang gi-exercise, BIR, DNR, Register of Deeds, ang Corporate Republic of the Philippines, once found unconstitutional, wala kuno sa konstitusyon. It goes to the latter, muadto na sa tag-iya. Kay ang gobyerno na ay tag-iya. Kinsay tag-iya? Ang tag-iya sa yuta, ang tag-iya sa ginto, o ang tag-iya sa tao nga niuli sa iya. Kay ako, tag-iya ko, kay nakapanag-iya, ang katungod patrimony of the nation, mauna ang yutang kabilin, ako ang gibinlan sa Ginoo. So kay ako may gibinlan sa Ginoo, nga naa sa Article 1 of the 1987 as the successor and interest. Kanang inyong mga nanlingkod sa federal NGO, mauni sila ang mukuha sa inyong katungod. Police power ni sila. Ug nakita ninyo ang mga police na himong mangtas? Labi na kaning mga CSU? Ang kining mga CSU, sus Ginoo ko. Ang ilang kolor sa ilang sinina, pula. Dugo, kalayo. Isugba na sila. Kay nga naman, you mean to say kamong mga CSU? Nagsuroy-suroy mo diha sa dalan, wa mo kabalo sa balaod? Wa mo kay balo, lantawa na inyong driver's license o ang inyong plate ID. No nation. Ang inyong plate black and white. O naanapod na ilang bagong plaka nga na ay QR. Nga ka ng QR, mauna siya ang RFID. Unsa ng RFID, mauna siya ang radio frequency. So naka-radio frequency mo, ID. Kanang naa sa inyong plate ID, bisag asa mo nga suok, madakpan yun mo, na monitor mo. Ana na mga kaigsuunan ko, mausad na siya ang national ID sa federal NGO, nga tatakan na mo anang numero nga 666. Matod pa sa Revelation 13:18, ngalan na sa tao. Unsa may ngalan sa tao, mauna siya ang TVM. Tiborcio Villamor Marcos, nga mauna ang naa sa Bangko Sentral. Mauna ang bahandi nga gilinglata ni Marcos, ni Federal, ni Ferdinand Marcos, nga gilinglata nga ang atong bahandi, di ay iyang gipagawas ang ginto sa laing nasod, labi na ang 217,000 metric tons iyang gihatag sa People's China. Sa People's China, ang 217,500 iyang gihatod ngadto sa People's China. Unya, mauna sila karon ang nagpautang. Sila na'y nagpautang sa ato. Ato ng kwarta, mga kaigsunan ko, pamata na mo, bangon. Nag-treasure hunt sila, DJ Laika. Dinha sa Sambales, ang atong yuta dinha sa Sambales, anang Ilawom sa Sambales, naghimo silang syudad, ang insect, naghimog syudad, naghimog laboratory dinha sa drugs. Naa din ang laboratory sa drugs.
Diha ilang gisupsup na nila ang yuta ang diha sa Batangas og naghimo silang isla. Mauna ning dispute din ha, naghimo silang isla nga ilang gitukuran sa ilang military aircraft. Nyan, ingon ang China, kami may naghimo ini na usandali. Kamuon, tinuod man na, kamo'y naghago, gihaguan ninyo. Nanangin mo sa Ginoo, gihatagan yun mo katungod sa tag-iya, anak. Nagpahibalaw mo sa Republic of the Philippine Corporation kanhing. So, karon unsa inahitabo, ang atong bahandi, ang China, ang ni ilang gipautang. Gipagamit nila ang atong 217,000 metric tons of gold. Gipagamit sa China. Unsa gihimo? Ang buhis. Kamu po'y namayad sa buhis. Kining ni ang gipautang nila sa ato. Kita na no'y nangutano sa kwartang ato. Sus. Ang bahandi pagyod nato sa ginto, ako lang kuno na, ang 3,500 metric tons of gold. Ilang gigamit ang akong ngalan? Mm-hmm. Gigamit na nila through King Anthony Santiago Martin, care of HRH, Queen Regent, Salvacion Legazpi, E. Espiritu Santo, Kingdom Filipina Hacienda. Nga ilang gikuha, tungod ni ini sa akong ngalan, ilang giship ang 3,500 metric tons of gold. Kompleto ko ana og dokumento. Now, sila karon nangutkot na sila din ha, naaydaghan nga mga binilin din ha sa panahon niya na Masita Treasure kay naamang ko kompleto ko og dokumento. Og asa tanan gipanglubong ang tanan nga mga gipanguli diri sa Pilipinas sa Amerika ni Yamasita ni Marcos. Asa tanan nila nagribery si Marcos kana tanan na ana kinsay tag-iya sa yuta tag-iya sa ginto dili na ingon mo nang sa economic reset global reset currency bahandi nga ang ila karong i-promote ang gold certificate ang ako na mga kaigsunan ko kay ang makahimo sa gold dollar certificate gobyerno ra sovereignty the sovereign crown bank pangmata na mo mga dakbayan sa iligan kamong nangitag kwarta na ara diri ang kwarta pangitaan ninyo ang tag-iya sa treasure ayaw na mo pagpan treasure ang inyo tresyuron ang tag-iya nga higugmaon jud mo sa tag-iya aron kamo mabulahan so magpakabuutan mo unya morning naka reason sa Sambales DJ Laika suko naka ang ginuusad sa ila mauning ni ang kining ni ang Luzon basing katunga sa Luzon o 2/3 Luzon no basin ni siya matagak ni ug mahulog na ni siya ngadto sa ilawom na pud sa yuta gamay na lang na ako'y mapa kanhing ni adtong panahon sa kang Herodes nga panahon gamay ra ning Pilipinas karon ni dako kay ining mga linog motubo man ang namay erosion unya motubo sad ang mga yuta ug ang uban mga wala back to the studio TJ Laika. Okay daghan kayo nga salamat kayo sa imong nga madasigon kay nga pag tubag sa to mga pangutana usab Her Majesty sa labi na sa to ang mga listener karon og imuha nilang additional statement Her Majesty alang sa dugang pang mga kasayuran o mga encouraging words ato ang mga naminaw karon Her Majesty. Karon ang siyudad ni Salvacion, the new Palao Barangay, nag-rule na taha. I already rule, I enforce, and I execute the government of the people. Salamat kaayo sa inyong pagpaminaw. Mubo na lang yun kaayo ang akong oras. Salamat kaayo. O kami diri magpasalamat kaninyo sa inyong pagpaminaw sa kanang with full of love and interest. So, to God be all the glory. God loves you. Kami diri magpasalamat. Back to the studio, DJ Laika. Maraming salamat po sa walang sawang pagtangkilik at pagsuporta sa The Filipino Times featuring The Divine Legitimate Government, Kingdom Filipina Hacienda, the Sovereign Host Nation. Kami po ay lubos na nagpapasalamat sa walang sawang pagsubaybay sa aming mga programa sa pagsiwalat ng katotohanan. Nawa po tayo po ay magkaisa para po sa isang layunin upang maitaguyod ang inang bayan bilang isang makatao, makadiyos,
makabansa at makakalikasan, malaya at nagkakaisa. Maraming salamat po.